Handa ang ready, set, go. Ug inday, ug inday. Kanini. Uwahi gini ang pagmahay. Nakadungog ko sa inyong gapnod kagapon. Hinungdan nagdali-dali kong email. Sa inyong email address. Mga kapno, sige mo at iyaw.com. Awit, ready, set, go. Gusto po na ako kakuhaan og pagtulunan ning akong suliran. Ug ning akong kinabuhi. Tungod kay, kini ang akong kinabuhi. Uy, kalagay. Ako rin si Junix. Angga lang na ako na. 30 anyos, white trabaho. Dawat limpyo. Oh, dawat na ako na dolanday. Kaysa magpatik-atik ko para sa nang uban diha. Paingon-ingo ha, dawat limpyo, buring utro. Tama. Ready, set, go. Hada-hadachi, hada-awi. Ako sa bar pa karon. Dali na lang ko kay sa una, gwapo kay kupuyanan. Nakauyab ko pasguwang pa sa kuha. Si Liberia. 43 anyos. Biyuda. Apan di malata. Murag 42 lang ang edad. Lami kaayo. Ready, set, go. Sexy ug hubag ihapon. Apan mahalata na nimo siyang pamanit. Nga may aksyon na og lagom. Unya mikunot na ang iyang mga siko ug tuhod. Napay siko ra naggiluhod. Pero hamis gyapon iyang nawong. Portahan lagi. Iya kining gipainat. Nanayapan kay nag-smile niya, di na mulihok iyang aping. In short, steady. Steady apps. Steady apps. Kung sana, We steady ang aping. murag ako'y mahadlok sa iyang smile, dulanday. Di ba sa niya maliki ang iyang ngaw? Apan luyo ni Ana, nindot kay sa mga pahiyong. Hinungdan, nabighani ko niya. Labi na siyang kwarta. Tangkapan ka na kumustorya. Kwartahan siya tuod kay biyuda siya og tanang kabtangan siyang banak niya to siya gipamana. Ako nang ipasubuan dulanday kay lisod man ang panagat og panginabuhi karon. Ako pang mainumduman sa dihang nadautan siyang sakyanan. Dito mi nagkaila.
O dito nagsugod. Tanggap do. Tsakong pinabasa. Buki. Nagutan yun. Gwapo ta kanya kung ano yung sakinan nga. Janitor Hammerhead. Guni akong labara. Palit mo na ako ni Kwanda. Palit na ba ako ni Juan Adelino? Saan man ako ni Han? Kung kabalo mo kubik-kubian ni Igor mo kumupatong ang iskinana ni. Pahala ka niya. Bebebes mo na ko pandar. Be, sig mo andar na ini. Bebebe. Ba. Kumandar ba di ay? Di. Bigin mo andar. Bawas lang ko eh. Dito lang supposed mag-text ko. Saan man ako kayo mutabang dili? Wag yung tao dili ba? Awaaw kayo ba? Awaaw ni Torres di ay. Bro ni ghost town. Ay. Excuse me. Ay. Uy. Matso. Mo siguro ni mabaligag durian dyan sunahan ay. Brad, maligyan ang durian niya, Brad. Kaya multikam na pick up, Brad. Kamu na maligyan niya, Brad. Wala ko ilabot niya. Ano day? Brad, wala ba kung si pangalan ni mo? Wakagipangyo na, no? Nalagot, malis maligyan durian. Brad, si pangalan ganin mo, Brad? One day ko, ma'am. Ako day si... Kabalo ko, pangatag. Nauna ko yung pangalan mo, Jonix. Managda, mga bayanan. Ilhan na ako sa imuhang kuhan, man. Ilhan na ako sa imuhang bapadayon ni mong litok. Kanalamang ka. Ikaw, Jonix, kanang... Kasi pangalan mo, ma'am? Just call me, Liberia. Pang-almanaki. Kipalki. Problema ni mo sa kinan, ma'am? Pangalaan magugugkuhan sa kong mama. Kadagayin, Dre, Sa pangalan ni Dre? Kanang liver? Kidney. Oo. Pangalan mo kidney ng Liberia kung pangalan. Dapat kidney ang pangalan. Sa problema na di mo under niya ako sa kenan nga kuan Labara Hammerhead. Kabago ba ni mo sa kinan? Abot uy. Ako rin. Gipalit pa na ako sa kong amigo nga si kuan, si Adelino. Kondisyon man ni sa kinan ni tanaw na to be. Kondisyon rin na tanaw to. Abre ako na pandara. Tanaw na ta. Sige. Huwag pa nito ano eh. Ma'am, paki-start daw ang engine. At chop man kani aktoran ni. Kanila ha. Yung ipaandar tayo ng akong sakyan nun. Alo, maulaw sa... Uy, salamat kayo. Saka Johnny, salamat kayo, Johnny. Isa pa yan na, ma'am. Okay, mamangipandar ako sa kinana kay 20 mil. Ayaw mo, hindi ko mudawat na, ma'am. Ano daw tanan? Kabalo ba ka sa kwarta nga allowance ako? Allowance 100,000 na yun na. Ma'am. Kay, di mo yun pwede hot doon, magiging ako ni. Kaya, another 100,000 man po. Magtaputok na sa kumulsa, bukat kayo. Ma'am. Igo na nga... Kapoy gastuan, kwatahan. Igo na nga nailhan, ikaw niya, napaanda na ko yung sakyanan. Dakong bayad na to sa kuha, ma'am. Jonix, ikaw ba? Ayaw ko pag inaana mo. Hindi ko mudawat, naman pa sa Wala, iyo. dili magkakadya sa trabaho ng Naidorian na baligya diya. Di mo na ning 20 mil, Ma'am, wala ko nagapasa na. Kung bahala ka, basta di ko mudawat ang kwarta. Jaming magani aktoran niyo eh. Kaon. Ay, ikaw, ma'am, pamainit Di na sa kanang kanang kasagbutan. Naman diha. Ikaw, good ma'am, may isa pa yan na. Abre ba ba ng kasagbutan? Sirado naman eh. Tara. Unya. Mama, uwaw, masada din, ma'am. Nabusog ka? Busog kayo ko, ma'am. Grabe naman yun ang lug-aba eh. Ano rin naman kang ice cream?
Bang, anong dili mo ko nang magisulod mo? Mahalong kayo. Ka-city pa akong kamot mo. Si okay na kayo na, uy. O, da. Sandor pa siya sinilas. Ay, ako kano, ako pakamot na may gamita ko kanina ko ano. Paliw ko na ko kung dugan. Ano ya? Dara. Nakuan yung dugahan, uy. Liyo kang iyang dugahan, Karong gibingo na ko banginan. Okay, kanay mga city, city siya ko taman na mo kanina. Wala na kung dugan. Pakurog ko na ko. Oh my God! Grabe kayo. Jonix, paumot din nga, mahalon kaning gibol garni. Ibubo na si Bukamot para mawala na sa ibang kalubuan. Mamahalon man yung Ay, idaghan na sa balay. Gusto kang isa kataro? Sige lang, ma'am. Ako isprayan akong dugan niya. Paliw ko na ko na. Ma'am, tanawa mo. Lihok lagi. Lihok yung dugan. Oh my God. Gajim ka, Jone. Oh, dito sa Super Heavy, Jobert lagi. Katong murang pitbull og naong. Isog pa na pa ito kayo. Isog ko ito, karma ito karatis yan. Anong ba ito guwang mo? Di po ito, kami pa mapiso siya. UFC champion ba ito, diba? Ma'am, taga-ano na ko yung edad, ma'am? Kuan, mga... Ay, thank you kayo, Johnny. Ano ko guwang na ni ba? Ako lang ganing lipaton ba? Johnny. Ma'am, 34 pa ka, ma'am? Uy, John, ikaw ba? Balik-baliya, uy. Ilan mo ka? 43, uy. Amo ba? Oo. Tayan ko naman yan. 43 ko, uy, ikaw ba? Lagi na ko 34 pa ka, ma'am ba? Uy, ikaw, pag-ilan na. Salamat kayo, Johnny. Sige na, pagtalang ko. Liyokon ba? Grabe yung liyo kaya naman. Baby. Uy, baby. Oh, di ba ako naman kanina kayo nagluto ko breakfast. Ay, salamat kayo, baby. Dahil tortang talong, tortang itlog, yan ay kanang tortang nylon. Kasi tortang nylon. Kani napag kanang tortang taga. Taga na rin. Ayun, nylon lang ay nagtaga. Tiplahan pati kag orange juice. Baby, salamat kay baby, ha. Yeah. Uy, pagpangutanak ka, ha, kuhan, ha, ng Palmahil Street Obrero, ha, ako apartment, ha. Baby, halipay ba ka? Nalipay, uy. Baby, salamat kayo. Unya, ha. Unya, sure na ka sa kuha, ha. Mas tiguang pa baya ko nimo. Baby, tanaw mo rin itsura na to. Halos magkaedad na lang tag itsura. Uy, baby ko. Bata mo kay katanawon ko. Ay, salamat kay baby ko sa ay bata man na yung tanaw sa kuha. Una kay Gismil. Kapila Gismil. Pili lagi kumudawa. Ano man? Sige. 5,000. 50,000. Pili lagi kumudawat, anak lagi. Sige, shoot na. 100,000 pesos. Kapila man tigagingnan nga. Dili ko mo daw itong kwarta kayo. Abi na lang ko sa isulti sa lain. Baby, salamat yung kayo. Baby, ba dili dyan na may magyapa sa kuha ba? Pinuod yung karubin. Kasakonti. Ayaw lang. Baby, 1.5 million lang. Gwapo na kayo nga resort. Palito na to. Baby, para sa mga baby ato na paliton para ikaw. Wala ko baby ba nga karon mora gid kada kang panahon Dili. taga kwarta karon jud kani bunga ta. Dili ko mga kwarta. Wala. Gusto na ako kanang imong kwarta, baby. Ato nang i-invest para nakay makita pohon. Pohon og nanatay mga bata na, di ba? Baby,
Ikaw, baby ba? Nagplano gina kang inana. Baby. Maulong sa tanong. Okay, baby. Ako na withdrawhan ron, ha? Bibi, i-transfer sa akong account, bibi, ha? Oh, sige. 1.5? Ito na lang, ito na lang. 2 million na lang nato O, na. 2 million kay naman yung mga gastuhon ng mga papilis pa na to, ha? Oo, tama. Baby, salamat ka. Plano kita sa magplano kita sa tong future Kabalo ka pa. kani nga resort, ato ni palambuon, pasikato na to ni, para, di ba? Para sa tuwang gyapon. Baby, salamat kaayo, ha? Asa ta magpalit sa Tubang Island? Oh, dia. Sa takilid magpalit ko ta, ha? Ay, paliton ta na. Sa talikod. Paliton ta na. Manang, ila, kuan? Ila, tama pano? Oh, dia. Tama pano, ay na. Ay, nasa mali pano kayo, nakuha na na. Okay, kuha pa ako sa tama pa no, dia. Ah. May tama ka. Hello? Lagi. Oh. Ay, sus, lagi ikaw pa. Sige, ay nagtingog diya. Ay, ibuhan sa karon. Hello? Oh. Ay, love you lagi. Ay, pakuha na ko ni kwarta. Buwi na ta. Lagi. O, paliton ta ng gusto ni mong gadget. Oh, lagi. Oh, promise. Baby. Oh, baby. Okay na, baby. Ako na na-deposit sa mong account. 2 million? 2 million na 2.5. Oh, 2.5. Ako 2.5? pasobrahan, baby, kay. Sila pa kay Uy, mga ano mang ipasubran? Dapat to Dili lang. kay gusto ko magpahit ka og motor, di ba? Gusto na yung mga sikanan ng sakyanan, palitan na lang kay para dili ka magtabok-tabok dito, Baby. dili kaayo. Nahala, imuha naman ang gibuhat. Nagpahit kay kong jet ski, kung gusto ka mag-jet ski, gikan diri, pero dito. Sa ako kumagi. Yan sa island. Sa dalan ko na lang alang. Nagpahit ka makagi di ay. Sa kasada ba? Jet ski ko sa karsada. Eh, pwede ba na? Kay na may ligid gamay. O sige, manganal na lang siguro ko. Kaya magkanal-kanal lang ako. Bibi, imo mang Kaya ipasubran. kung bako kay pagkanal. Yan. Ako na lang itong withdrawon. Iuli na ko itong 500,000 sa imo. Baby, ayaw Ay, na. hindi pa sobrahan. Imo, Ay, pinala ay, ko sige na sa laing tao diya. Ayaw, baby, ayaw. Magbot sila, ha? Ako ng kwarta. Ah. Basta okay na, ha? Baby, o sa man, makasan may process na tanan. Baby, Ako, kagad lang ko na mo. Tanawan yung kaning laptop nga imong gipalit sa kuha. Darang picture, oh. Uy, gundindot kayo, baby. Ulo ka dito sa view, ano, baby. Bawas na ka, baby, di siya babawa. Butakan na itong balay, ha? Nga puti. Baby, ay, kabalak. Teres-teres niya. Ay, kabalak Dito ka. ta nanay malami sa diya, baby niya. Pag mo anak ta diya, magkuha ta waiter. Ay, kabalak. Kape kay baby, ang ganay. Thank you kay baby, ha? Hi, baby! Mulingi ko dito wala. Baby! Sa to? Baby! Oh, baby. Oh, baby. Baby, asa na ba ito si baby? Uy? Wala may mga... Ako abla na para dorpi. Diyos ko! Wala akong baby, Dre. Jonex! Gawa na niyo ni si Kanan. Wala yung mga gamit rin sa kamay. Wala mo ballpen. Wala na ballpen. Ginagilot. Jonex! Jonex! Tagay. Brad, Ikan pinata grabe mo. naman na yung mga kwarta ba naghahanan ni Brad? Ay! Agay, apoy ba? Gang, lipay ba ka, gang? Ay, lipay na ako. Uy, happy ka lipay na ako pa. Ito 5 kabuk cellphone niya, 2 ka iPad ta. Anong kapsul? Napitagay ng kapsul lagi. Anong kapsul? Kay kumo na tayo. Galaki. Dawa na ng Galaxy capsule ni mo. Galaxy Cinema. Dili
dili lang galaxy na, ha? Na kompleto na solar system, siyam na kabuok. Wala, ang galing naman. Salamat kayo. Actually, napulo na gang. Napulo na. Asa maron? Asang isa? Ikaw man ang, Achichi! ikaw napulo, ikaw man ang kalibutan. Gang? Oh, wala nga kuya. Gidala niya ang akong tanang kwarta. Kasi sulat ibigin pa sa ako. Dear Jonix, Oh, salamat sa tanan. Kay kung wa ka, di ko makagunit kung inaming kadagang kwarta. kita loko. Salamat sa tanan. Kung dili tuod nimo, dili ko makainom o mga lamyang mga ilim nun. Salamat sa imong cellphone. Salamat sa imong laptop. Sa imong tablet. Tanan nga mga gadgets kay panghatag nimo. Salamat. O ang imong sarili nga kwarta nga 1.7 million na nako tanan. Kita loko. Wala na kay imo bisang piso. Ang ballpen nga Apache, ako na lang po gidala. Pati ang ballpen nga. Sige. Sige. Maglama-lama itong ballpen na ito. Isa gamay na natin tinta, at least na ko yung remembrance ni mo. Daghang salamat. Jinjin. Jinjin! Jinjin! Jin! Jinjin na ka! Kusang akong gibuhat kay Liberia.